mag-review sa ta. So, it's review time. Mo ni si Rene Descartes ang father of modern philosophy o father of analytic geometry. Then mao po ni ang langaw ang hinungdan na naka-invento si Rene Descartes og Cartesian coordinate plane or rectangular coordinate plane. Nya kung magsulti tag application sa sports, ang kanang riding sa bike, uphill, downhill, usa na sa application sa rectangular coordinate system. O usa sa pinaka-importante karon, pinaka-modern, ang application sa technology, actually kanang satellite pod, kanang mga typhoon or any kuan na makita sa satellite, XY plane pod ang pwede ma-applyan na. Pinakatapusan ang architecture kanang slope, mga diagonal slopes. So magsugod na tag explain ani sa mga parts, rectangular coordinate system ng mga parts ni ini. Emphasize lang nako na ang rectangular coordinate system usa ni siya ka system. Ang rectangular coordinate plane usa ni siya ka plane. Mura gina din natay 11 ka parts sa rectangular coordinate plane. Ang plane ang naay parts. Ang system ang way ra pud niya ba. Natay duha ka number lines, upat ka quadrants, upat ka pairs of coordinate signs ug usa ka origin. Ato ning hinay-hinayan og discuss ug tuod-tuod mag-demo pud ta regarding ani. So magsugod ta sa upat or duha ka number lines. Natay perpendicular na kanang murag cross, x-axis kanang maghigda, horizontal line also known as abscissa. So x maghigda, y magbarog. Ang y-axis vertical line also known as ordinate. Then dapat na arrowhead. It means that no na mo extend siya beyond infinity. Na forever sa number line. Again, para dali ma-familiarize, x maghigda, y magbarog. So never ending kay na arrows mo extend sa forever. So manang duha ka number lines. I hope din ninyo makalimutan na duha ka number lines. Mag-cross na sila dapat. Then karon napud tay gitawag na upat. Actually nay upat ka quadrants. So atong tanawon ng upat ka quadrants. Ang upat ka quadrants, ang iyang formation mag-counterclockwise ang iyang position. So, positioning man niya ang idea sa rectangular coordinate plane. Quadrant 1, upper right sa cross. Quadrant 2, upper left. Ang quadrant 3 sa ubos sa left side. Ang quadrant 4 na sa ubos pod pero nasa right side sa cross. Mao na ang idea sa quadrant. Ang ihaharaging position na makitaan sa Cartesian coordinate plane or rectangular coordinate plane. Sunod sa quadrants, natay mga signs. Ang mga signs sa quadrant 1, puros na siya positive. Ang mga signs pod sa quadrant 2, na negative ang x niya o ang iyang y kay positive iyang y. In order pair na sila din. Sa quadrant 3, puros negative. Sa quadrant 4, positive ang x, negative ang y. So, importante kini masabtan ng mga signs kay ordered pair man ni sila. Perminti maguna si x before si y. So, mao na siya ang pair of signs. Unya, makita ninyo sa tong demonstration unsaon ni sila. Then, hinanayon natin nagsabot taod ika-demo time na nato. So, sa pagkakaroon, mao na upat ka signs. Nya, sunod, naapod tay gitawag na atong natay gitawag na origin. Ang origin, ako lang emphasize, ang origin ordered pair siya na siya sa tunga makitaan. Ang iyang coordinates, ang iyang mga points or unsay gitawag ninyo ana, 0 na siya. Makitaan sa tunga ang origin. So, muna siya pinaka simple din na 11 ka parts. So karon, so after ani magdemo ta sa akong gipangsulti na 11 ka parts. So magdemo na ta. Magsugod ta karon sa kani siya. Mao ni siya ang rectangular coordinate plane. Pwede ni siya atong irisan og di pwede irisan tanan. Atong irisan og kanang grid lines. Pwede siya kanang di ka siya maklaro na nay grid. Kanang mura siya og horizontal vertical na mga lines. Pwede pud naa para mas dali nato mabuhatan og mga points kanang murag langaw ba na butang sa kuan taas. So, mao ni siya ang rectangular coordinate plane. Atong topic kay rectangular coordinate system man. Ang system niya ba? Then, mao ni parts sa plane. System siya kay namang gud siya gitawag na mechanism sa pag-answer.
Then ang na siya follow na sistema ba na fix na siya kung yung masabtan mas better. So magsugod ta sa x-axis, gitawag ni siya x-axis kanang maghigda. So para makadali mo sabot, familiarize ninyong dali, x maghigda. So sa Bisaya pa x maghigda. So kaning straight line diha na horizontal, gitawag na siya og x-axis. Ang kaning x-axis gitawag po ni siya abscissa. Other term niya, si Rene Descartes ang naghimo ani na term abscissa. Unya natay yang pares nag-cross magini sila, ang kanang y mo nang magbarog. So sa Bisaya pa x maghigda, y magbarog. I want you to have the mnemonics lang ba. Gitawag siya y axis kanang magbarog, y axis. Unya natay gitawag na origin pod. Ang origin, as I mentioned a while ago, mo ning pinakatunga. So ang iyang coordinates ani, iyang mga points ani or iyang ordered pairs ani kay 0 0. 0 ang x, 0 pod ang y. So mo na siya ang origin, naara sa pamindi sa tunga. Ang origin makaingon na negative tanang naa sa left side sa x ug positive pod tanang naa sa kanang right side sa x, then positive sa y, ang budong taas, negative padung ubos. So kaning y di ay, by the way, also known as, gitawag po din ni siya ordinate. Matod pa ni Rene Descartes, the father of analytic geometry. Mao ning analytic geometry in the, kung imo ni siyang study hug maayo, analytic geometry ang tawag. Nantay upat ka quadrants. Ang kaning upat ka quadrants, counterclockwise iyang rotation, naa sa upper right, gitawag siya quadrant 1 na in Roman numeral 1. Quadrant 2 ang nasa left side, kani siya quadrant 2 na siya. Quadrant 3 ang nasa ubos na naa sa left side. Quadrant 4 pod ang naa sa ubos na naa sa right side. So ang quadrant mo na mga position na dapat po niyo mabantayan na nanay mga signs kung maabot na mo na quadrant. Sa quadrant 1, puros positive. Positive ang x, positive pod ang y. Then for example, natay numbers na makitaan din gitawag ni siya coordinates. Let's say natay 5 ug naa po tay positive 1. So ordered pair siya. So mag-una tapin mi sa x which is 5, comma positive 1. So muna ang pangalan, A ang pangalan sa tong point. Point A ang coordinates niya kay 5 ug 1. So marita sa quadrant 2, mag-una ta sa x na pod, again ordered pair man sila. Negative 2 ang atong x, then positive 2 ang atong y. So ato ni siyang pangalan as point B. Ang point B na ay coordinates or ordered pairs na negative 2 o positive 2. Unya, akong i-emphasize na positive ang anton ni ato ang y, ang atong x kay negative. So sayo pa akong pagsuwat, pero kanila nga x na to din dapat negative, ang ato ang y kay dapat positive. So for kuan lang dili mo maglibog, tanawan lang ang number, negative ang 2, positive ang y. Unya dinhi na pod sa ato ang ubos, pinakaubos o nasa left side ang quadrant 3, puros ni sila negative ang mga ordered pairs ani. Then ang ordered pairs ay na to negative 3 o negative 4. Mag-x tag negative 3 ang x, negative 4 ang y. Kung nakabante mo ang intersection akong gitan-aw, akong gikuan magi-connect mo nang idea sa paghimo og paghimo og points or pagdrawing og points. Sunod nata sa quadrant 4, makita ninyo na naatay positive 1 na x o naputay negative 2 na y. So xy, pamintigin mo ng x before ang y. Yan kana akong gidrawing gina sa quadrant 2, quadrant 4 ta na dapat na signs. Anyways, mo na siya dapat masabtan, basic ra gyud na parts para ma-familiarize ninyo. Salamat sa pagtanaw. Thank you for watching.